Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog City. Basta balita at serbisyo publiko. Tatak RMN. En Fátima dolorosa mostraste el fuego infernal, pidiendo para salvarnos tu corazón venerar. Ave María, Ave María, Ave María, Ave Okay, niya na usab ang tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Uban gihapon ni ining ubos ninyong alagad sa maong tulumanon, Silbert Donduyano Senior alias Veritas. Okay, sa gihapon ang mag-auban nato dinhi sa istasyon ang atong mga kasamang radyoman sa technical side, si kasamang radyoman Danny Luod. Ug-usab si kasamang radyoman Tax Ilumba sa gawas mo gihapon, si kasamang radyoman Kion Ilumbaring, ug-usab si Reynaldo Cuenca. Okay, sa gihapon ang atong pasiunang batimbaya sa atong amahan dinhi sa istasyon, ang atong station manager, si kasamang radyoman Edgar Dagumo, ubana sa iyang mga kaubang mga radyoman. Okay, ang atong pizza karon, pizza atres sa bulan sa Enero, ikatulong adlaw no sa bag-ong tuig 2021. Okay. Ug unya atong sa ulog karon ang kapistahan sa Di Epipani, ang Epipania, no? Ang pagpadayag sa Dios pinagi sa ikaduha nga persona, ang iyang pagpadayag nga ato na yung makita. Okay. Nga mao kadto si Jesus Christ. Pagkatao niya o ang pagpadayag niya dili lang sa mga Hudiyo, kay niadto sa mga Hudiyo raman ang Dios. Di ba? Pero sa katumanan, sa gipaabot nga pagpadayag sa Dios, pinaagi ni Jesus Christ, no? Nahitabo atong pagkatao o ang pagpadayag nga gipaklaro nga dili lang ni para sa mga Hudiyo kundi para sa tanan. Mo bitaw gi-describe ang atong pagtuong Kristiyano nga Catholic para sa tanan. Sa unsang paagi nga naipadayag ang pagka-universal o pagka-Catholic sa gingharian ni Kristo. Tungod kay nakita nato no nga atong sa ulog karon gihandom nga niadto no nga ako puning nadunggan kaganina sa atong obispo, nga niadto sabot nato nga tulo ka hari kadtong naghatag og tulo ka gasa. Sa kaulahi ay giilan na pud nato nga usa ka mago. Niya tulo ka gasa. Nganong gisabot nga tulo bisag wala giklaro ditong tulo tungod kay tulo man ka gasa. Di ba? Dili man pud ta makaingon nga dili gyud. Kung mag-speculate lang pud ta. Dili ra pud dautan kung ga-speculate ta nga tulo ka mago to. No? Wa man pud na siya dautan, no? O ang labing dakong pagtulon-an ana nga kinahanglan atong huna-hunaon nga ang Dios dili lang para sa usa ka grupo sa mga tao o sa usa ka rasa sa tao nga niadto lagi mga Hudiyo kundi para gyud tanan. Kay kadtong tulo ka mago nga naghatag og tulo ka gasa, giila man to nga mga Gentiles o nga niadto giisip nga mga mahugaw. Unya nagpahinumdum po ni nato nga unta kitang mga Kristohanon pinagi sa atong pagsaksi, pinagi sa atong pagwitness. No,
pagpadayag sa atong pagtuo pinagi sa pulong o pinagi sa buhat, unta kanang naa magsilbi po ng pagpadayag nga ma-recognize na nga dili lang natong mga Kristohanon karon o mga nagtuo Dios kundi ma-recognize unta pud ni sa uban nga wa pa masakop, wala pa mahimong Kristiyanos. But pasabot katong mga pagano pa. So, but ipasabot ang atong mga buhat na hisubay unta sa gusto o kabubuton sa Dios. Kay mo naman to example, mo naman to pattern katong kang Jesus Christ kung giunsa niya nga na-recognize siya dili lang sa mga Hudiyo kundi sa mga Hintil. So pananglit kung Kristohanon ta, unya ang atong mga buhat kanabang mga buhat sa pag-divide hinoon na to. Okay, pagbahin-bahin hinoon na to. Murag sukwahi na, di kay mura mao gyud. Sukwahi na sa mensahe aning atong gisaulog karon nga Epipanya. Kay kadtong pagparehag sa Dios, pagpakatao sa atong Ginoong Kristo, klaro man nga atong gisaulog karon nga ang mga Hintil miila usab kaniha nga girepresentahan sa atong gisabot nga tulo ka mago nga naghatag og tulo ka nagkalain-laing nagkadaiyang gasa. Okay. Di na lang ko mo hatag og reflection nganong tulo o nganong lahi-lahi ito unsay spiritual essence atong tulo ka gasa, no? Kay gani gihisgutan naman ni sa atong obispo kaganina, no, sa iyang homilya o magpahinumdum lang pud ta. Nga kining atong tulumanon, although na yung mga higayon dili nato mahisgutan isa-isa. Agi pod sa nagkuanta sa panahon. Unya dili po kining ato pong programa dili po niingon nga fix gyud sa usa ka style o naatay gisunod ba nga kanang sunod-sunod nga outline. Okay. Nagdepende lang ni sa mo santop yan ang adlaw sa atong unahuna nga atong gipangayo nato sa Dios nga ang Espiritu Santo mo tultol kanato. So bali barid ni ba dili kay usara ka type ang atong pagsugod og type sa atong programa. So barid murag na pagka adi kay murag mao gyud murag dynamic style ang atong sistema sa programa. Kumbaga sa computer pa na dynamic ang iyang setting sa network dili static. Okay. So mao na dynamic. Kay usahay good nganong dynamic akong style kay parang dili pud mo mapulan ba. So usa lang ka style. Pero dili man gyud ta kayo eksperto ani. Okay, nagkinahanglan man pud tag inyong mga suggestion, inyong mga comment, ang inyong mga pangutana kay mao lagi si Veritas nagpakatakos lang o nagtuusap ta nga bisan sa kagamay sa atong nahibaw-an, bisan sa kagamay sa maingon ta nga kung muila bata kung maguna-huna ba puta sa uban nga napay mas maayo pa. Okay, nga gusto gali ninyong pabinawon. Ug tungod kay natahasan man puta ani nga mao nga tulumanon o dili po nato ihikaw gyud alang kidinyo. So mao na. So ato manggisaad sa miaging Domingo. Ato manggisaad sa miaging Domingo nga atong ipadayon tong Sabat kay particular kay ko aning Sabat sab. Although dili lang kini kay kini magod mo po ni ang na experience o mo ni akong experience pod nga di po ko malimot yun ani. Usa ni sa mga topic nga akong na marka na gyud ba sa akong espirituhanon nga kinabuhi kining pagpangita sa kamatuoran, pagpangita sa tinuod. Kay niadto sa diyang hapit ko mobiya sa Katoliko, hapit ko mo join sa INC kun Iglesia ni Cristo. Kay wala pa ko ma in love aning tema may labot na sa Sabat. Okay, kay ang INC kun Iglesia ni Cristo wa naman sila
Sabat nga seventh day of the week nga special nga adlaw alang sa Ginoo, sama anang kita mga Kristohanon Katoliko nga ang Lord's Day Sunday mao na ang fulfillment of the Sabbath. Okay, alang sa pagtulunan sa INC ang Sabbath kuno lunlon ko an gyud siya kanang for the Jews. Sa mga Hudeo. Pero sa Catholic good interpretation nato karon, ang Sabbath duha ka element. Dili kay usa lang. Ang unang element mao nang mukaingon ta nga para lang sa mga Hudyo kadtong pagpatunong nila asa ipatunong ng seventh day. Natunong man to sa seventh day of the week. So bali ang ceremonial essence sa Sabbath nga sa ulugo ng Sabbath sa seventh day of the week. Alang lang to sa mga Hudyo ang iyang ceremonial essence nga matunong og seventh day of the week. Pero ang iyang moral essence kana mo'y dili kita kagubaan na. Ang moral essence sa Sabbath nga naagyo na kanunay. Mao bitaw giiskuta na sa Hebrehanon 4:9 nga naagihapoy adlaw sa pagsimba o naagihapoy adlaw sa pahulay ang katawhan sa Dios. So mo na iyang moral essence sa Sabbath nga dili gyud na mawala. Ang iyarang ceremonial essence nga niadto natunong og seventh day of the week maora nay pagapulihan. Pagapulihan kay kadtong karaan matud pa ni San Pablo landong man to shadow. When we say shadow dili pa tumao. Pras gud atong larawan sa bitin nga tumbaga. Kuan to? Shadow to. Katong gipahimo sa Dios kay Moises. But pasabot dili pa tumao. Kadtong nagsilbing tambal sa mga Israelita sa una gikan sa ilang gihulagoy man to pinagi sa pagpaak sa mga bitin ngadto kanila tungod usab sa ilang pagagahigulo. Di ba? Unya ang nagsilbing kaayuhan, nagsilbing tambal, mao kadtong pagpahimo sa Dios og larawan sa bitin nga tumbaga nga bisan kinsa kuno mo tutok makakita ato dili mamatay. So nahimong antidote, nahimong healing pagpanambal kadtong larawan sa bitin nga gipahimo sa Dios kay Moises. Unya ang katumanan ana, ang fulfillment ana dili katong larawan sa bitin nga tumbaga, kundi ang atong Jesus, ang atong Ginoong Hesukristo kadtong pag-isa niya sa krus. Di ba gilitok man na sa Ginoo sa Juan 3:14 maingon nga giisa ni Moises ang bitin nga tumbaga, larawan sa bitin nga tumbaga sa kamingawan ang anak sa tao kinahanglang iisa usab. Pasabot siya si Jesus Christ. So, ang katumanan atong larawan sa bitin nga tumbaga nga gipahimo sa Dios kay Moises, kadtong kamatayon ni Kristo sa krus. Nga kita mga Katoliko atong gihimuan yung handumanan nga kanang mga krusipiho nato. Mao nang natay mga krusipiho. Kay nganong maghimutag mga handumanan ana kay dili man supak ang Dios anang handumanan. Gani kadtong balaang panihapon, instruction gito sa Ginoo nga paghandumon. Buhatan ninyo kinialang sa paghandom kanako. Unya kanang mas good, balaang panihapon, dili man nimo na mabulag sa kamatayon ni Kristo sa krus. Kay wala man tay pagkakanon kung wala tong iyang kamatayon. Di ba? Kung balik lang tao na to sa daang kasabutan, kanang ilang kanon, katong ilang mga halad, di ba? Ilan ang kanon? Di ba? Ano ko'y panahon sa pag-review og ayo ani. Sa sunod basin ma-discuss na to na kung maka-review po og maayo ana. Unya kay kanang Holy Mass God naaman diha gihandom na to kadtong kamatayon ni Kristo sa krus. Nga halad kadto. Mo to'y tinuod nga halad og kanon gyud nato. Nga naman, kinaingon man si Kristo, ang akong lawas, kalanon, ang akong dugo ilimnon. Di ba? So, mao na yung fulfillment. So, kanang kamatayon ni Kristo sa cross, ang atong handumanan anak mga krusipiho. Mga krusipiho. Mao nang kitang mga Katoliko, natay krusipiho. Gani ang akong gikwintas karon, no? Makita siguro ninyo sa live streaming sa RMN Dipolog nga nagyud tay crucifix nga gikwintas na to. Okay. So, mao na. Daghang mga issue po labi na sa mga dili Katoliko nga
wala mo salig sa kanabang magisterial teaching sa simbahan nga Katoliko, wala sila mag-isip nga final arbiter aning biblical interpretation. Mura bag balaod nga walay final arbiter nga mahimong bisan kinsa lang mo interprets balaod. Mahimo mang mo interpret as balaod, pero ayaw kalimot nga naatay final arbiter. Kay kung dunay mga desisyon sa lower courts, regional trial court o basta lower court, okay. Pero ang final, Supreme Court. Di ba? O man kanang dili mo kuntinto sa hukom sa lower courts, di ba? Labi nagpildi ka. So ang imong last chance, pasaka ka sa imong case, sa maong case nga to sa Supreme Court. Inigtingog sa Supreme Court, sirado. Mao na to ang final. Nya, ang Biblia, ingon na mong good pod. Kung ayaw na tugtuon. Di ba? Now, naagi, pasabot na nadaan sa katugaling Mateo 18, 17 hangtod 18, nga kung dunay mga husay, unsa diha. Okay? Ang gihimo sa Dios nga muak niya nga authority, nga kinahanglan tuhuan gyud ang iyang simbahan. Di ba? Kinsa tong dili mo tuo kuno sa iyang simbahan, pagaisipon nga kubrador sa buhis o maniningil sa buhis, ambot pasabot ana makasasala. Ano man, kay kadtong ilang kubrador sa buhis sa una, limbungan man. So ambot ka karon. Nahinaot ang dili na. Okay. So mao na nga ang dili maminaw kuno sa simbahan sa Dios, pagaisipon nga makasasala. So naay authority ang simbahan. So kana ding moingon ta nga nagtuo ta og Dios unya dili ta motuo sa iyang simbahan, dili na matuod nga pagtuo. Di ba? Kay ang simbahan sa Dios mao na iyang spokesman. But pasabot ang Dios na mulong pinaagi sa iyang simbahan sa to pa na ay protocol. So it's wrong to say nga nagtuo man ko sa Dios, pero wa ka magtuo sa simbahan. That's wrong. Na ay protocol, bisag asa na ay protocol. Bisag nasa nga departamento na ay protocol, sa Department of Education na ay protocol, tanan na ay protocol, itong gobyerno na ay protocol. Di ba? So kung dili ta magsubay anang protocol, out of protocol ta, mo nang magkalanrakas jud ta. Mao ni atong relihiyon ron nagkalanrakas ta lain-lain kay wa gyud masubay gyud ang protocol. Ano mo ingon ta? Ang protocol gud sa simbahan, una si Kristo katong taliabot na gyud ang pagkayab niya sa langit, moadto na siya sa langit. Diba siya may pangulo, siya may leader sa church. Diba katong taliabot na gyud nga mukayab siya sa langit, naitaw nga iyang gipili nga mo represent sa iyang buhat as a one shepherd, chief shepherd. Diba? Sa Juan 21:15 hangtod 17. Juan 21:15-17. Di ba si Pedro iyang giingnan, Pedro, atiman na ang akong mga karnero. Unya, timan-an ba yun na to nga pagkaklaruha kayo ni? Kung maminaw ka sa kanang teaching authority sa Catholic Church, very clear. Ambot nga nung dili yun makakitaan ni ang ubang mga reader sa Biblia. Pag-ingon ni Kristo ngadto ni Pedro nga, Pedro, atiman na ang akong mga karnero. Timan nga dili lang kay si Pedro nga atua dito. Naa ang ubang mga apostoles. Ngano man nga sa tanang mga apostoles si Pedro raman iyang giingnan. Klaro kay na kung ayaw na to yung una-una, tungod kay si Pedro iyang gipili nga mo represent niya nga mangulo. Ingon nga chief. Kay dili manggod maayo, wagi ayo kung iyang iglesia, iyang biyaan nga walay chief shepherd. Kung baga sa Supreme Court pa na walay chief justice. Naagi na chief. Kay kung wala goy chief, kung magdebate na, dili na magpuras o gunahon na, way kahumanan ang debate. Kay wala may final arbiter. Nga ang iyang tingog mao'y katapusan, nga wa na, hilom na tanan. Si Pedro. Sa ato pa, ang
protocol sa iglesia nga gitukod ni Kristo naa gyud chief shepherd visible. Kay dili man pod mawala ang pagka-head ni Jesus Christ pero invisible na kay tuwa naman siya sa langit. Ang visible head mo na iyang representative kanang gitugyanan sa keys of the kingdom. Mo na nga kining issue po nato sa Sabat. Ingon ana pod magdebate ta atong debatehon ng mga obispo ang simbahang Katoliko nganong na Domingo na wa mong kahibalo nga naa ang authority, final authority sa mga obispo gipanguluhan sa Santo Papa nga successor ni San Pedro. Di ba? Sa mga council klaro naman na katong Council of Laodicea nga ang solemnity of the Sabbath naa na sa unang adlaw simana nga adlaw sa pagkabanhaw. But pasabot kadtong Sabat sa daan gitransform na nga dili na ipatunong atong sa mga Hudiyo nga adlaw nga natunong og 70 of the week on Saturday. Ang Lord's Day nga Sunday na diin na banhaw nga atong Ginoo. No, mga igsuon, no, mga igsuon namong mga Sabadista. Ayuha ko ninyong pamalandong nga hangtod karon inyo gihapong isipon nga violation ng transformation. Pagkadaghan ra bang transformation sa New Testament? No? Kadtong tuli giilisdan gitransform og bautismo. Kadtong ilang pagdili sa kaon og baboy giilisa na ni Kristo og ang kahugaw gyud nga kanang gikan sa tawo gyud kanang kinaiyas tawo. Naay transformation. Nya mukutlo mo atong Daniel 7:24 nga naa kunoy malapason sa balaod, mag-usab sa balaod sa Dios niya na out of context pud mo na kay ang gitumbok ana kung magtuon tag biblical exegesis ang naegoan ng Daniel 7:25 si Hari Antioco Epifanes panahon pa na sa Judaismo nga wa mutahod sa Judaismo ang iyang gusto paganismo. So siya mo'y naegoan na dili maegoan Christianity ana kung dunay transformation kay gitagna ng daan nga ang Christianity naa gyud transformation kay ang bag-ong kasabutan dili man parehas. Di ba? Jeremias 31 hangtod 32. Ilisan ang pagkapari, ilisan usab ang balaod. Na sa Hebrehanon 7:12. So na mga changes. Unya kanang changes sa Christianity, pag-aisipon na nga fulfillment, dili violation. Dili sama atong gitumbok sa Daniel 7:25 nga balaod man to sa mga Hudiyo nga kiguba. Dili sundo ni Hari Antioco Epifanes. Niya sa Christianity na may transformation. Unya ang transformation dili isipon nga paglapas kundi katumanan, fulfillment. Ato ning makunik pod sa mensahe ganina sa obispo katong iyang homilya. Kanang pagka-universal o pagka-Catholic. Sample, kana laging niadto sa mga Hudiyo sa daang kasabutan, nakapokus ra sa mga Hudiyo. Sa pagkaon pod nakapokus lang sa pipila ka kalanon ang uban isipong mahugaw. Di ba? Pero sa kang Kristo langkob. Dili na isipon tong mga Hudiyo nga giisip sa unang mahugaw katong mga hintil di ay. Sa pagkaon pod mao na dili na isipong mahugaw tong ubang gipang isip nga mahugaw sa una. Dayon tingali ang ubang mga Sabadista moingon po din sa ato pa wala day limpyo na din tanang pagkaon na ang inyong ginahuna po siguro kanang bacterial nga kahugaw wa ta mo ingon nga ang baboy ang baka bisan pag-unsang mananap bisan pagalig manok okay kung maghisgot tag bacterial nga kahugaw di ta kasigurado na nga limpyo gyud pero spiritual nga kahugaw wala na kay gilinisan naman sa Dios di ba nasa buhat Dios awa na koy panahon mo discuss og ayo ana so mao na nga kanang pag-change sa solemnity of the Sabbath nga natunong nag 7 day of the week nga Saturday then karon gitunong na natog adlaw sa pagkabanhaw that's the fulfillment of the law. Kay katong Jewish Sabbath landong matud pa ni San Pablo. Katumanan basa mo Catechism of the Catholic Church, di ba? Ang Lord's Day Sunday fulfillment of the Sabbath. So kay fulfillment dili na isipon na to nga atong gilapas kung na Domingo na. Gani si Kristo iyan na nang gipasabot. Kaysa sa usa ka semana nganong gipili niya nga mabanhaw mo pakita siya adlong Domingo. Kung gusto niya Saturday lang gihapon. Kana lang klaro kay na nganong si Kristo nabanhaw og Domingo wala niya gitunong sa adlaw sa mga Hudiyo nga 7th day of the week. So iyan ang gihinahinay pasabot nga Domingo nang gusto niya. Lord's Day kanang gihisgutan ni Juan sa pinadayag 1:10 nga adlaw sa Ginoo. Nga ingon si Juan nagasimba kuno siya.
Okay. So, mao na. O kini, ang last point nako, ako naman ang hisgutan sa miyagi. Maghinuktok ta. Si Kristo giakusahan nga galapas sa adlong igpapahulay sa dihang iya nang gi-introduce ang transformation. Di ba? Gikan sa strict observance, dili na gi-stricto niya. Di ba? Oh. Sa to pa, tungod sa change, transformation, giakusahan si Kristo nga galapas sa balaod. Ang iyang simbahan po doon nga mao ning Katoliko, giakusahan po sa dihang gitransform na sa adlaw sa pagkabanhaw nga Domingo gikan sa 7th day of the week, di ba? So naliwat ra gihapon niyang simbahan giakusahan nga galapas kuno sa adlaw igpapahulay. Sama nga si Kristo giakusahan nga naglapas niini. Wa nam daygong panahon hangtod sa sunod Domingo pohon. Happy New Year kanatong tahan o gumayong piyesta sa Epipania. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. En Fátima dolorosa mostraste el fuego infernal, pidiendo para salvarnos tu corazón venerar. Ave María, Ave María, Ave María, Ave Tatak RMN. Para sa heavy-duty nga hugason, pag Smart Dishwashing Paste. Bawat bahid, Smart Dishwashing. Smart Kinis, Solid. Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste. Dunay double tanggaling formula. Solid butangtang sa heavy-duty sabo sa kalag kaldero. Solid sa butangtang ug bakterya.